Kagahapon raman siguro gyud nako na kuan nga nag-uban ang Mindanao stations. Di ay? Oh, though na mga panahon kaniadto pero dili siya whole Mindanao like diri lang sa cluster lang diri sa Davao, Jensan ug kuan pero kagahapon. Grabe day. Powerhouse kayo. Oh, nya samtang nagbiyahe ta. Nya, ay mga managers, mga kauban nato, mga admin, mga drivers no sa ubang stations na nakita nimo ba nga lipay gid kaayo sila nga nakigduyog no sa Davao family. Tungod niini nga maong back-to-back nga kadaugan. Ang mga kaigsunan po nato day nga maagian nato day, moalbiba po sila nga nagsaulog tanining adto mga kasamang accomplishment nga nakuha kauban ang IFM Davao. Yes, salamat gid kaayo sa inyo nya. Pag-agi nato dong irin aday mo. Hello. Bisag kuan ko makita nimo ang isa ka tawo bitaw kanang malipayon ang iyahang kasing-kasing. Matingala unsa day na napoy uban nga kanang pagkakita niya kanang unan ni isog pa. Pagkataod pagkakita niya sa kanang kuan rag ning gaan ang naong. Oh, salamat kay gihimo mi ninyong number 1. Naiuban nga dili magkakasama mo ampli sa ilang mga bintana. Naiuban day kana makita nimo nga diduyog sila mo sirbato. Sirbato na. Gayo kay pa si manager Leo Daog-Daog magkakasama may sakay gyud sa kargadira sa tong patrol. Oh, bisag puting inita. Bisag puting inita. Dito lang ka sir, nasalod sir. Sa dili ko. Uban gyud siya. Grabe gyud ang atong. Grabe gyud ang atong spirit kagahapon day Michelle. Atong team pod nato ang mga RMN anchors o ang ato ang reportorial team, lakip mga atong technical team. Gawas atong mga nagbilindri kay listen pug ayog di madong ganon. Radyoman, shout out Radyoman Benson o Radyoman Jessie. Kagahapon salamat sa inyo nga sakripisyo nga wag itan mo kauban gumika. At tibok team actually si Chief lang man nakauban kagahapon. Ay atong gina-recognize din hidong irin ang tanang staff. Tungod kay kung dili lang mga kuan managerial or supervisor or anchors or reporters kay kung wa na mga technician na mo og admin og among mga gwardya di pod mi katingog diri mga kasama. So it's a family celebration. Yes, day myself tinuod na kaming tanan o kamo diha magkakasama mo nga naminaw namo kamo gyud ang rason ngano magkakasama ang gisaulog nato kini karon. Yes.